bahala og mura nakagbuang diri mga nga mag-istorya mo rang isa mga boss, basta kay nakabalo ka og unsa imong purpose ug nakabalo pug ka ug nakita gid nimo nga unsa imong mapadulungan mga boss ha, unsa imong maabtan. Kung dili ka moundang diri gikinahanglan na mga boss kay para makapadayon ta mga boss. Pero kung maminaw ka sa mga istorya sa mga tao mga boss, tapos magpapikto ka sa mga sulti sa mga tao, ang imong gisugdan baliwala ra na mga boss, baliwala na lang na kay tungod kay aminaw man kanila. Pag paminaw nimo nila undang ka, kitagaan ka nila og bugas mga boss, kitagaan ka nila og kwarta, wala po kan natagai tungod igo ra man sila nang hilabot sa imong kinabuhi. Unya ikaw dayon padrama-drama din ka, aw imo hapud na kanang drama mga boss. Ayaw nagdalas imong kugalingon mga boss, kay bati kay nang drama sa kinabuhi mga boss. Mugna ra na sa mga tambok ug utok mga boss, mugna ra na sa mga tambok ug utok. Unang ikaw gasugod ka karon, ayaw pa apekto kay wala man sila kabalo ug unsa ning Facebook mga boss, unsa ning YouTube mga boss, unsa nang TikTok ha. Ang ilahang mulantaw ra silang video, mo react ra silang video, mo bas ra sila sa mga video ug mamunlot og mga tao para muundang sa pag-create og content. Ug ikaw muundang ka mga boss, pildi ka sa silingan mga boss ha, pildi jud ka sa silingan.